Bertay tayo, pre. Bisa ko sagol, may sabuang gud, oh. Palain ba pre ba? Di ba, di matuli mo katong isa pre katong Tungkon? kato sa Hindi ligaya? Oh, di kaya pa kung di ba ba ko baba. Hindi man tubog-tubog. Ito baba. Ay di abi na og kanang Kalantan kayo to dito. abi na og sa Di man tumalog. abi na ko i-realize na ba ko sa baba. Ay di sila. Dili siya bawba. Di na sila panot bras. Dili lang siya nagaparotas pero dili siya bawba. Pero pamilya ako pre daw daghan makimapili tani mo diri kanang lamig ipamanit unta bi pre lamig ipamanit kanang di baba rag kuan ka anta. Lahi man gusto siya kay kanang kuan kayo mo atiman ba? Murag amahan mo siya amahan nato mo ati. Palangga kay kini ay. Pero kung ako to presos pud gaba. Sus isa puy pud gaba lang gid ako sig amot na lang. Ako ang siguro tong i-appeal sa ko sa ha? Content ra to na. Content ra to? Pero ako gracias sige pagagaba itong tawana eh. Ako di ko makagano, gwanta man ko sa kadagan ani nga mga babae sa kalibutan, ba man kadto sa bawang tae, bawang ba. Dagaba kung ako adto sa Ginoo ko, iwarok na ko tong dagoy adto eh. Di ko ayahay sa kayong babae, pagagaba murag naw lang kaan lang ha. Ay. Isip mo papa. Ako. Sini, halik. Baho ko bala. Dili man. Baho. Dili man. Baho ba? Dili lagi. Tumaga ko. Baho. Dili nagsuti. Baho ba? Oh, dili lagi. Baho. Dili lagi. Wala sa kaingon. Nang kaan naman ka. Dili makaya. Hindi makaya. Baho man din. Pisti. Managana ko sa imo. Gawas ta uy. Mas bunog, mas buang baw.